So what's down mga puyoyot no? Doon natay mga basketball players dito sa sentro nga nagpasikat nga puro makayo asus mga basketball players lang hambog lagi sila nga hingigo no kay sila kuno pinakasikat nga mga basketballay diri sa Bunakan. Kana siya namunit in town og litob si EJ kay mo na pang panay posta niya ron nga litob ra man ni diri pang posta na mo diri nga ba kana gani mga shell na lang sa kinason ana man diri mo ni mga gahi kay mga bulawanong posta ba super E so kalina pa nagtinira kay sila diha wa pa din tayo shot kapoy na ako voice over drada balik El Bimbo mo na siya si El Bimbo wag din town bisag katunga na lang nga shot ba wala jud laom mulusot murag si Dragon Ball Dragon Ball Z nga Goku nga naka-charge ba naka 35% ang battery kana si Nyok mauwaw man sa tag record ni sa atong ingon pinakagahi nga basket diri sa sentro pasa ni EJ grabe itong rebound murag tao sa itong nag-rebound wag yapon grabe klayat EJ super E super D super E ana natay tawag diri nga baby D kana siya si mana super D wag yapon murag nakashot na siya katunga gani hada so ko mo siya si baby D Bobby D ba sao na to Bobby D ana na wag yapon sa asa naman itong panghambog nila ba nga mga hingigo ko nun sa mga tuhan na ba asa naman hindi pakita ko na ba wala gyapon looyas ring bunog na ayo super E ilogon pa mayroon bag ka ilog ba ang siya naigon sa tahod gahapon burot kayong tila ni si Bobby D si Bobby D kiang na kaya na si Bobby D may nakaribaw no pa-show sus kuyawa ka black pero walang set ka shot rason dayon kay napa may samaran pa mang tikod na grabe ito nga showmanship ni ko El Bimbo be wag gihapon suko ra maganda siya kay magpa-video gid ko na siya kay muli naman nata ko kay dalo na akong cellphone niya suko taon siya kay yate ra pinalabi ko ng uban videoan siya dili super D wala gihapon super D grabe super E sad gihapon super E bisag dol kayo super D ribaw ni Bobby D Bobby D dira tong napita nga suko kita siya kay magpa-video lagi ta siya kay malakaw naman ta ko yate ra be pakita na imong ka maayo diha wag yapon ribaw na sa ni super E pero makita ko kasi bida diya ron kay basta mutira na sa libaong why si Piat shot permi ana na balik sa ni super E wag yapon libaong so libaong shot dahil na ana matik libaong bet simple as that ana basta libaong gani shot dahil matik na ana mga poyot like share and subscribe ana